Makiha ba ikaw og child abuse ug imuhang nalatos ang imong anak? Ang tubag depende. Suma pa sa mga desisyon sa ato ang Supreme Court. Kung imo ganing gituyo nga pagkawawan, pasakitan sa mapanalitan imong gilatos ug sobra na ang imong anak, kada pwedeng ilhon sa balaod nga child abuse. Sa pikas bahin, kung imuhang gilatos ang imong anak tungod kay nakalitan ka o ang imuhang tuyo disiplinahon nimo imong anak kay aron dili ma-spoil, ningon ang Supreme Court. Kung dili intentional, bunga lang sa kasuko sa ginikanan or tuyo lang sa ginikanan nga disiplinahon ang iyang anak, unya iyahang nalatos, dili kana child abuse. Pero masobrahan na gani og disiplina, masobrahan og latos, pwedeng ig-on sa physical injuries ang ginikanan. Ang moralison og disiplina, igo-igo lang.